Kanindota kayo sa dagat, babes, no? Linaw kaayo ba? Husto ka, babes. Maunang gidalak ka na aning lugar, ha? Kay gawa sa presko ang hangin, limpyo pagid kayo ang dagat. Mao dyan perfect place sa atong first date, babes. Maulag yung babes. Lami kayo ligog dagat sa. Husto na pod ka, babes. Kay kining lugar, babes. Mao giniliguanan sa mga artista. Kay kining lugar, babes. Ginadayo gid mga turista. Tungod sa kanindot aning lugar, babes. Kay gawa sa limpyo kaayo ug dili pagid kayo mga view, babes. Mao ba, babes? Lain to dato, babes, kanang K-pop lovers ka? Kamatay. Ang sarap itong K-pop lovers, ha? Nakita naman ko sa Facebook. Ay, oh, babes! K-pop lovers pod ko. Mo ba, babes? Parehas dita, babes. K-pop lovers pod ko sa unara. Kinsa man pinaka-idol nimo sa K-pop, babes? Oh no! Kamatay, unsa magado ng K-pop, ha? Mao masiguro ng karate-karate? Uy, unsa ka diha? Unsa man imong gisiguna-huna? Ay, kuan, babes. Imong idol sa K-pop ba? Kinsa man? Kanang si Ungbak, babes. Si Ungbak. Ungbak. Isa may taon na si Ungbak. Si Ungbak, babes, ba katabang moy ana. Uy, ana. Sumbag na po. Katugod siya, babes. Sikong ilbo na kung ana na po, babes. Hala, buang masiguro niya ang uyab, oy. Mura masigagi ang magbulag ta, oy. Ungbak. Isa may taon na si Ungbak. Pwede pasuyo. Pakipindot naman ang subscribe button dyan, oh. Di ko kasi maabot. Og more to mga kapaok, daghang salamat sa pagtan-aw ninyo ani nga video. Hope nga na-enjoy mo ani nga video mga kapaok. Og daghang salamat mga kapaok sa makanunayon ninyong pagsuporta sa akong YouTube channel. Ug salamat pod mga kapaok sa pag-stay ninyo bisan og dili na ko kay stay tungod kay boring kaayo akong mga video. Pero naara gyapon mga kapaok, daghang kayong salamat ninyo, na-appreciate na ako ang inyong pag-stay mga kapaok. At bago natin tapusin tong walang kwentang video na to, shoutout muna tayo mga kapaok. Shoutout kay Fred Mix Vlog. Shoutout din kay Alsaba Vlog. At shoutout din sa lahat ng subscribers natin at sa mga solid supporters natin dyan. Shoutout sa inyong lahat mga kapaok. Sa mga gusto magpa-shoutout diha, comment down below ra mo para ma-shoutout mo na ho sa sunod na video na atong i-upload. Og more to mga kapaok, akong utrohon daghan kayong salamat sa inyong makanunayong pagsuporta. Og stay connected lang mga kapaok. God bless.